Naperwisyo na ang ubang residente sa Barangay San Isidro sa General Santos City tungod sa peligro nga hatod sa mga latagaw nga iro. Hinuon, Barangay LGU, dunay solusyon sa mong problema. Ani ang balitang barangay ni Justoni Humamil. Nagpabiling problema sa ubang residente sa Barangay San Isidro sa General Santos City ang mga latagaw nga mga iro. Si Nanay Feli, pipila ka higay na daw nga napakan og latagaw nga iro. Nagawalis ako, gulpi na lang ako nga palapitan sang ido kagin kagat sa batiis. Uta pa ba, gamay pa. Buang gali. Dapat yun man, ilagin na nga amligan nga hindi makakuan. Kay lisod naman gid makakagat sa tao. Gawas sa mga latagaw nga mga iro, doon na sa mga ginabuhian lang sa mga tag-iya. Say-say sa pipila ka mga motorista, magdala kanila og peligro ang mga hayop nga ginapasagdaan lang sa dalan. Kung naay motor single, kusog imong dagan napareha na na tungod dalan, disgrasya ka Ikaw pag nag-alaga kag iro, dapat responsable ka hazard kayo pag nasa kalsada na. Na-disgrasya ko na Nagkapangos-pangos yun, kaluoy sa Ginoo. Sumala sa barangay, kanunay nilang ginapatuman ang City Ordinance No. 13 Series of 2008 kung Anti-Stray Animal Ordinance. Apan taliwala sa balik-balik nga pagpasabot o pagpaimplementa ni ini, ito nagihapon daw pasaway. Tsakin po natin yung responsibilidad, no, na maiayos yung pag-aalaga natin sa ating mga alaga. Pakihuli lang po at ilagay sa loob ng inyong compound nang sa ganun po hindi makakagat ng mga tao o makadisgrasya ng mga motorista. Hinuon sa karon, nagsugod na sila og tigom alang sa pondo aron ipangpalit og tambal sa pagkapon sa mga iro sa lugar aron dili na kini managhan pa. Sumala sa Office of the City Veterinarian, mamahimong makamulta og 200 pesos pataas sa mga nag-iya sa mga hayop nga ginapasagdaan lang sa gawas. Kanang mga concern na mga stray dogs ginahimuan na sa pamaagi sa opisina. As long as naa sa public place and without the owner, walay lease sa owner, ginadampot na siya. Nanawagan sabang buhatan nga pabakunahan gayod ang mga iro batok rabies. Sa tala sa buhatan karong tuiga, ana sa 5 ang kaso sa rabies sa syudad gikan sa Barangay Kalumpang ug Mabuhay. Kung naimusulod ng mga vaccinator sa ila, ipa-inject nila ilang iro. Hopefully, be a responsible owner. Kung mag-alaga mo og hayop, taliin na ninyo or ikulong ninyo. Dili ninyo latagaw sa gawa sa inyong panimalay. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Just Tony Humamil para sa One Mindanao.